Sa taas nga kaso sa human immunodeficiency virus kon HIV sa Davao Region, buot sa DOH Region 11 nga mas mapaduo sa katawhan ang serbisyo sa gobyerno kontra HIV, pinaagi sa paglusad sa usa ka mobile health and wellness caravan. Atong ibalik si Argil Relator. Sa datos sa DOH Regional HIV-STI Surveillance Unit atong tuig 2021, 731 ka mga kaso sa HIV-AIDS ang natala sa Davao Region. Halos tanan niini ang lalaki nga anaa sa 698 ug 33 ang babae. Base sa datos, sobra katunga o 57% sa people living with HIV mao ang lalaki nga nakighilawas sa kapwa lalaki. Gisundan kini sa lalaki nga nakighilawas sa parehong babae ug lalaki. Ang pinakaubos ug ihap mao ang mother to child transmission. Sumala sa DOH, wala na bag-o o consistent ang trend sa datos sa mode of transmission sukad pa kaniadto. Busa, gilusad sa DOH Davao Region sa pakig-alayon sa usa ka foundation ang Mobile Health and Wellness Caravan. Anaa sulod sa sakyanan ang full clinic setup nga dunay consultation ug examination areas, laboratory ug comfort room. Maghatag kini og HIV services, lakip ang testing and screening. Ang may tutulong nito ay palaganapin natin yung universal healthcare, no? Ibibigay natin itong serbisyo na to na mapalapit dun sa mga areas na hindi masyado naabot ng mga serbisyo. Yung aming maibibigay is only for HIV, but we expect the van to be used for all of the diseases. Mudugang ang maong mobile clinic sa 43 ka HIV testing facilities sa rehiyon ug upat ka HIV treatment facilities. The City Government of Davao will remain a strong partner with our stakeholders, especially with the Department of Health, in promoting quality medical services and accessible medical services to our constituents. Kauban si Metro Awing sa kamera, ako si Argil Relator para sa One Mindanao.